everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Ako na bahala sa akong asawa. Uy! My dear husband! Naalagi ka! guys, gisundo na ko sa kong gwapong bana, guys. Ang grabe na ba kayo, hindi kayo nagpadungga ba ya gini siya para pag-protect na ako, guys. Aminin niyo, ako ning hero ang akong husband, guys. Taga sa kinanhan. Gunit na ako. Bye, guys! Inay lang. Inay. Kadiyat, akong itaw di mong seatbelt, ha? Oh. Kayawan lagi ka. Ay, Ren. Kung wag ka makainom, imo ka ning buhatan. Nahuman na ba kailang party ni Irene sa? Suwayan lang akong tawag. Ako lang tingali siyang kuhaon. Di ba na ako ron, eh? Uy! Nakadungog ka? Nakadungog ba ka sa kong gisulti? Nalipay ka. Correct! Nalipay, yun kayo ko. Nalipay ko tungod kay successful ang akong gihandle nga project. Mau ba? Mau day nga nag-celebrate mo? Yes! Mauna! Nag-celebrate me sa ako mga kauban sa department. Tungod kay successful lang among project. O, abi ni mo, ako'y nag-handle. Oy, wow. Ay, Congratulations day. sulti naman day ko. Thank you. Lord, nalipay sa ko. Kabisa nakainom siya. Nag-ubad mi karon. Ug iya bagid kong gihagkan sa aping kanina. Ay, naapa rin rason nga nalipay ko. Oh. Uy, naminaw ka? Irene, naminaw ko. Unsa pa may laing rason nga nalipay ka? Kay gisundo ko sa kong gwapo nga bana. Oh, Hindi ka mga to, ano? No. tinuod ka ang iyang kisulti. Orbo nga sa iya ng... Oy. Ayaw ko giuli sa mansyon, ha? Oh, ha? Bungol ka? Ayaw ko giuli sa mansyon. Tada ako, pinag-asa ko rin mo gustong dadon. Mag-happy-happy ta. Sige ra mag-ring ang iyang cellphone. Di man mo tupag. Wa pa ka sila mahuman. Hinay lang, ha? Ipaimutan ni kag maayo sa kama. Okay. Sige, pwede na kang matug. Nahilo na ka na. Tantangon day sa nako ang imong sapatos. Sakto ba kaning akong gibuhat? Nga imbis ihatod siya sa mansyon. Niyan ako siya tada sa hotel. Pero, ako man siyang asawa. Ug, wa man ni manal. So, hindi ni illegal ang akong gibuhat. Asa naman ka?
Imo na sad kong gibiyaan. Nananad na lang yung kagpamihan na ko, ha? Irene, niyar ko. Huwag ko mo biya. Unsa gini ako sa ni mo? Nganong imo man ko giingon ini? Nganong imo man ko gipasakitan? Ano? Sorry. Sorry sa pagpasakit mo. Sorry sa tanan akong nabuhat mo. Sorry yun. Sorry kayo. Ayaw na kong biyahe, ha? Di na. Di na kabihan. I love you, honey. Irene, nakainom ka. Ayun, nagsapa. Oh, honey. Kaya ba kung nakainom ka, pero... Bahala na ni. Namiss na kita ka, Han. Namiss na kayo ka. Basta daw ako nam ko. Sila si Ryan o si Irene? Nakabalik na ko, no? No! Dili pwedeng matinuod ang akong damgo! Dili pwede! Dili! Aray, kasakit sa akong liog. Uy, naraday ko din sa sala na katug. Huwag mapauli si Irene. Uy, asa din siya natug? Sa usa ka sa iyang mga kauban? Kasakit sa kong ko. O kasakit sa kong kalawasan. Murag dili mo ko makalihok. Aray. Kiyon sa makan ako sa pagpauli sa... Oh. No. Habol na niya. No. Kasi... Dili tinuod. Ari, tinuod kini ay sakit man. Tinuod ni ka. Han? Nandito ka. Hayop ka! Ha? Hayop ka! Hayop ka! Agay! Salvahis ka! Animal ka! Hayop ka! Irene! Paminawa ko! Hayop ka! Irene! Honey! Paminawa ko! Paminawa ko. Pero, manay tinuod nga nahitabo. Nagpahimos kasi gayong hayop ka. Imo ko gipahimos, lad. Pasaylo ako. Nadalon sa ko sa akong kamingaw ni mo, honey. Pasaylo ako. Kung nagtuo ka makigbalik na ko ni mo tungod inihitabo, pwes na sayop ka. Mas nisamot ang akong kapungot ni mong hayop ka. I hate you! Han? Irene? Di ka na katug. Oh, ngano? Naunsa di ka? May nahitabo ba ni mo, Irene? Sulti dayon. Ayaw gani ko pa kuyawin na, Irene. Sabay nahitabo ni mo. Nagila ka. Ha? Sulti dayon kung usay nahitabo ni mo. Unsa? Di ba pwede naman gihapon na ikiha o grape ang bana? Asa maro si Irene? Tuwa siyang kwarto. Bag-ora to nakatog. Lugaw ako. Animal gitong tawhana. Ipahimos lang nga hubog si Irene.
Basta, Tabangi bayag si Irene ha. Tabangi bayag si Irene nga mafailan og kaso tong mananap niyang bana. magkisulti na ako ni Irene. Inigmata niya. Kumusta na? Okay ra, attorney. Pwede gilagi ka mo file og rape kang Ryan, Irene. Tabangan ka ni attorney. Angel, pwede pa mag-istorya rami ni Irene nga kamera? Huh? Doon na lang ko ipangutana niya. Okay, bye. Irene. Gisultihan ko ni Angel sa nahitabo. Pero gusto ko maminaw nimo. Unsa man kinahitabo? Sultihan ko sa tangan. Dili lang ko mo-file og rape, attorney. Wa ko rape pa ni Ryan. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.